Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungod karon ano usab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O magapanghinaot kami nga anak mo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, diin mo'y magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padayong sa mga among gitudlo kaninyo. Noon sa lamang ang mga nakasulat sa Biblia kana mo'y among igapagpamatod sa pagtudlo niya kung may mga basahon man o libro nga gigamit namo kana isip referensya dili nga kana gihimo namong Biblia pero paggamit para dili masupak pod ang Biblia. O nining tungura kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio o sa tanang mga kaigsunan nga mga membro sa nagakalilang dapit, kumusta kaninyong tanan labi na sa PBCM compound sa malahutayon pagsuportar para sa atong programa karon o labi na sa mga chapter president sa nagakalilaing mga dapit din adunay pag-angkon nila sa radio station sa pagpahigayon niya na para maipadeg ang mga kamaturan. O taliwala ni tanan, dili nato pagkalimtan nga sulod sa katuig adunay atong obligasyon sa pagtambong sa katiguman Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna lugar niya na. O para sa tanang makaigsunan, dili nato pagkalimtan ang binulan para sa atong paghatag para sa PBCM Palace Reconstruction. Og nining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Og kauban po na nato karon si Brother Ronald sa studio. Og ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Talabrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan o ganay pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takda nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagbatalingog nining 26 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao nga mabati ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og dinhinining maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City, mabati ang programa matag adlong Domingo ala-una ngadto ala-una matapos magsugod sa alas 12, matag adlong Domingo og may pagsubli niini sa matag adlong Martes og Huwebes ala-una ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook usab mga kaigsunan ang programa ug makita kini sa YouTube. Makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang among mga pagpangumusta o pagpasalamat sa mga kaigsunan nga naghatag og suporta sa nagkalain-lain nga mga radio station para mapaabot ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental mga kaigsunan sa Bay Radio Waikurat FM. Mabati ang programa alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa gabiyon ug kini gisuportahan sa mga PBCM Women's Group ug sa pagdumala sa Presidente Madagaga Eugenio. Ingon man ang atong pagpasalamat usab sa atong igsoon ang naghatag suporta dinhi sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City, PBCM Missionary, sakop sa Mailag Bukidnon, Valencia Branch, Sister Pilar Panya. O ang chapter president usab mga kaigsunan nga nagasuporta sa atong radio station dinhi ining maong sibihan sa Dix Ario Radio Ultra, Cagayan de Oro Branch number 32, chapter president Faustino Anyos. Human ang kaabang mga kaigsunan ang vice chapter president din sa Cagayan de Oro Branch number 32, Brother Faustino B. Palapa. Atong mga kaigsunan nga nagasundo sa atong programa via Facebook Live dinis tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat, PBCM member. Iman kang Sister Lily Patterson. O sa tanan usab nga mga pamilya Amakiton and Hermias family, labi na sa igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ang atong legal counsel sa PBC mga kaigsunan mao si Attorney Ramel
G. Calio, Division Legal Counsel. Nga itong magpadangat sa mga pamamana, mga kaigsunan, i-text lang ang numero 0917-811-8882. Ang mga pagpumusta usap namo sa mga kaigsunan nga nagapaminaw gyapon sa programa dinhi sa Prosperidad, Brother Democrito Badino, dinhi sa Butuan, Brother David Rio and Marina Hubay Campado, dinhi sa Tagaluan, Brother Jerry Edkila ug sa imong pamilya. Atong igsoon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas sa kinabuhi Rosita Co Mangalos. Dinis Claveria, Brother Froilan, and Gina Facturanan Mangalos. O usab pahibalo usab dahil sa Bransto Claveria, mga kaigsunan karong umabot February 26 adlaw Domingo sa alas 2 ngadto sa alas 5 adunay ato ang branch meeting. Busag hangyo ang tanan sa branch number 2 Claveria Misamis Oriental sa pagtambong ni ana ubos sa pagdumala sa chapter president nung Susing Monticelio. O ato usab dahil nga gitimbaya Reverend ang pamilya ni Brother Nilo Hodilia. Na membro ni siya pinagis pagpaminaw sa programa dinis Radyo Ultra kay kusog man dinis dapit sa Bohol. O sa kinikablayan mga kaigsunan pero taliwala nga doon na si kapansanan siyang kagulingon. Dinhi sa Radio DXKO, Bedron. Dixkio, ingon man sa Radyo Ultra. O makita niya ang programa o papaminaw siya. Taliwala rin nga kiniblayan kini nga maong na membro pero itabok kids loud ikan sa Bohol nga ni sa barangay San Antonio para magpamembro midawat sa pag-ampong bikuha og mga spiritual things. O mga kaigsunan, aron sa pag-iskot sa tima, balik ko mo kang Reverend Charlie. Ini ko na karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nakapakabililhon sa atong pagtuon karon ini atong uluhan nga kabhamba ang tawag sa lawas nga gibulagan sa espiritu. Ngano nga importante kini? Kaya adunay katuyuan nga atong ipapasabot kanila kay ngano aduna sila explain ini agod dili makita nato nga mo give ta brother kay ug sa sulog wala pakita nga ang dagat lugar sa dihang nagnabigarta ni pakitag kunhod dili ni samot hinog pakusog unya kita pa ang mahitabo nga ilang hatagan sa lektur mao na nga sa atong pagtuon kabahang ba ang tawag sa lawas nga gibulagan sa espiritu ngano man tungod kay sa mga membro sa PBCM imbis mag-lecture kita gikan kang master ila pong ipugos ka sila may mo lecture ka nato kay gikan kuno na kang master ang nahitabo mura si master bitaw Kristo laing relihiyon laing ngalan sa relihiyon pero kung pasultihon si Kristo kuno'y nagsugo nila pag sumada pa baptist lugar si Kristo nagsugo Pentecostal si Kristo nagsugo pag sumada nagdebate sila si Kristo day nagsugo tungod sa ilang prinsipyo nga kinilaging pagpakunsad sa espiritu. Na atong susihon ni kay dili lang sila mao'y naghawid din bisan pa ang mga United Pentecostal Church of Christ uban pa nga mga mata nga nagdala nga ilang gisunod ang sistema sa nahitabo sa adlaw sa Pentecostes. Ato lang patalingugan ang pamahayag ni Aldrin Mabini, mga mahal namong tigpaminaw o mga kaigsonan. Mauday inyong gamay kay karong mga panahon na nagatatak naman na inyong nauna nga material nga nagsunod mo sa maong kabhang. Nganong rimang ka maka-explicar kay walay sulod kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Nganong rimang ka maka-explicar kay walay sulod kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Kanang kabhang nga inyo karong gi pamatuo di naman nakasulti ninyo, wala man ninyo dawata ang espiritu pinagis pagkunsad aron siya mosulti diha sa imo. Nakita nato matang ba na sa pagtuo mga mahal namong tigpaminaw? Nangatake na mo nga ngano daw dili man mi maka-explicar. Kay walay sulod lugar ang among sistema. Kay way sulod o ni sulod namo. Kay ngano kabhang ang gisunod-sunod kuno. Kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Kinsa ang gipasabot ni Alden Mabini nga kabhang? Kanang kabhang nga inyong gipamatuod kung atong subayon matupan niya. Kanang kabhang nga inyong gipamatuod karon ninyo. Dili naman na makasulti ninyo. Kay matupan niya wala man ninyo dawata ang espiritu pinagi sa pagkunsad. Siya maoy mosulti diya sa imo. Na kunoy gikunsaran sa espiritu mutoy among pangitaon. Di man gani daw mi maka-explicar o gusto kay wala gi kunoy sulod. Kay kabhang man ang among gisunod-sunod kana kunong among giwali
Kinsa may among giwali din Si Master. O si Master sa ato pa mao ni ang iyang gipasabot nga kabhang kay naay gitudlo sila nga dili na kabhang. Pero unsay imong explanation ni Dan sa dihang naghatag ko nimo og text message agig pagtubag gamay partial imong gipanubagan sa ato pa di ay kining imong gisgutan nga pagpanubag nga gidipinsahan nimo ang imong igsuon gidala nato ni sa kanginan kay ngano inyong gipakita nga kami di ay kuwang pagsabot kay nagamhan mo ko nimo pag-lecture ani. Unya nag-ingon ra ba mo nga gipakaulawan mo sa media? Asay pakaulaw? Kamoy nagpakaulaw na. Tinuod. Kay ngano kanang inyong gibuhat nga mo lecture mo namo. Kuwang man mis kay balo. Naglibog bitaw mi nganong wa mo itudlo ni Master sa diri pas Master. Aron mao mo'y pawalihon. Sa wa na si Master mo na hinoy inyong pagtuyhakaw, pagpanggimok ninyo. Kini nga explicar unsay imong gi-explicar niadtong basahon kun unsay iyang gi-explicar nga kabhang kay iyang gihilot tanawon ta nga og manghilot ganita kana bang dili masamot og kabuktot ang buktot na ug ang napiang dili masamot og kapiangan unsay iyang tubag diri kanato nga iyang gipadangat sa dihang ato siyang gitiksan Brad Deber. Okay, Reb. Atong pagkabasahon mo, kini ang text message ni Danny Mabini, pinaagig messenger app, Reb. Mo, kini. Punto lang. Nagaingon ini. Pero, ug niingon akong magulang nga kabhang, sakit sab sa ato nga nahitungdan. Pero dapat balance atong kaugalingon. Kay si Master raman sab, sa buot ana nga mubiya siya. Natural. Ug ang lawas biyaan na sa espiritu, natural basyo na jud sabna o kabhang kay gibiyaan man pareho ba sa gisulti niya gipakasama niya og umang nga kung ang umang mubiya sa iyahang bagal nga gisudlan kabhang jud ang tawag ana pero wala na makatandog sa among pagtuo kay isulti man sab. Nakita mo na imong giapil si Aldrin Mabini nga wala na makapatandog sa among pagtuo nga kung si Master kabhang. Nakita nato nga dili di ay mo kabalo, dili di ka kabalo manabot. Ngalan ba na sa sistemas pagtuo? Wala na. Kanang mangingon nganong nagsunod-sunod mong kabhang? Nga naamay dapat pamation nga gikonsaran sa espiritu? Kanang inyong giwali nga kabhang nga di na makasulti? Pagmatang na, pangmatang sa pagtuo? Unya, admitted ka nga matod pa nimo nga ug mingon man ang akong magulang nga kabhang sakit sab sa ato nga nahitungdan no admitted ka nga masakitan di ay okay mao gyud gituan imo diyang gisagang dan pero dapat balance atong kaugalingon unsa man ingon din ka kay si Master raman sab sabot ana nga mobiya siya wala lisa nga siya nagingon nato nga mobiya na ang conclusion nato mao may gipangita na ningon din ka kay si Master raman sab sa buot ana nga mobiya siya natural ug ang lawas biyaan na sa espiritu natural basyo na jud sabna o kabhang amo na imong termino kabhang kay mo may imong nasabtan unya diyon kay gibiyaan man pareho ba sa gisulti niya imong pagikuhaan si Master sa pagsulti pareho ba sa gisulti niya nga gipakasama niya og umang nga kung ang umang mobiya sa iyang bagal nga nasudlan kabhang jud ang tawag ana pero wala na makapatandog sa among pagtuo. Tanawa. Unsa? Ang umang nga mobiya siyang bayanan, wa ka na mabaligtad. Dan? Kanang imong giingon nga mobiya ang umang sa iyang bayanan, dili ang umang mobiya sa bayanan, oy. Ang tinuod nga sulod sa mong kinason kung mobiya na, ang tag-iya sa bagal o bagaw sa ubang tawag ana. Mo ang tinuod nga kinason. Pag mopahawa na ang sulod sa mong kinason, ang musulod diha ang umang dili kay mo gawas ang umang o tanawa pero di na gikuha nimo kanang istoryaha wala malimod na namo kay naa ka na sa ginatawag og mga pagsulay sa tinod nga katawhan sa Dios atong i-display ang pagsulay sa mga katawhan sa Dios diin ana ay picture nato nga nagsutana ko niya na ato makita kanang gisirkulan og yelo ako na baka bahala mong tigpaminaw. Edad pa ko og 10 anyos ana, di ko kabalo mo Biblia. Pero si Master gipropesya na nga ipagkupot kog Biblia, kay moabot daw ang panahon nga mahimo kong tigpasabot sa mga tao. Taliwala niya ng ika-15 si Master na
Si Master nagkupot og duha ka libro nga matod pa niya ng tungura gitawag og Noli Me Tangere og El Filibustrismo ingos Master. Una iya kana nga Biblia. Iyang gipakupot sa kuha. Nakaron sa pagpakupot niya na makita dayon nga kanang akong gisutana iya na ni Master. Ato makita gyapon kining mga pagsulay sa tinuod nga katawan sa Dios. Pinaagi nini magsunod ang ulagway ni Master sa picture. Di nagsutana siya ato makita. Kini si Master nga nagsutana, kanang iyang gisutana, iya kanang gihatag, gipabisti kanako. Tingala mga iko nga nung iya man kong gibistihan nga dili man ko pari, kaya kung una, 10 anyos pagod ko. Ha? Na nga nung iya lugar tang bistihan niya na. Kaya napursi na ni Master, kay inomdumi nga atong doktrina, si Master Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo magasulti sa mga butang o malabot. Nakaron pinaagi niya na makita nato sa picture sa mga pagsulay gapon. Pinaagi niya na makita dayon nato ang gi-display diha. Na makita nato kini sulod niya na sa paragraph 6 ngadto sa 7 ug 8. Naa dayon diha ang katong imong gisulti nga di nagkadimao. Nga sa dihang giplastar mi ni Master katong picture ganina nga 15 mi kabuok. Na di gi-explain ni ana ni Master about kanato. Palog pag pahigayon nga naa ang gi-display nga maklaro nato, Brother Ber. Okay, atong pagabasahon Reb. Atong i-display ang ika-unom ka paragraph no. Ang tod sa ihugna-hugna nato no. Ato lang ihugna-hugna. Kaunom kini atong pagabasahon nagaingon nini. Hinuon sa diha nga gipahimutang pa sila ni Master sa tagsa-tagsa nila ka mga posisyon, gipasidan-an sila ni Master nga walay magpahiyom. Tungod kay ang mga espiritu sa sulod nila mga balaan, busa pulos maligdong ang ilang mga panagway. But ipasabot, mga mahal nga tigpaminaw, sa di pa ni mo ipadayon, Brother Ber, Brad Okay. Ron, Brad Rene, nga sa dihang nagplastar mi kay gipakudakan man ni Master mo tong giingon ni Master gi-explainan kay naaman ko ng tungura nga ningon si Master dili daw mi ipagkatawa o ipagpahiyom kay nakuno ang espiritu nga balaan nga musulod kuno kinahanglan daw magmaligdong mi kay sila mga tigulang naman ako ra may bata dito nakaron padayon nato Brad Deber kun unsay sunod sa paragraph 7. Okay, mao kini atong mabasa dinhi. Gipasidan-an dayon sila ni Master nga angay silang magbantay kay kun makahimo sila og kasalanan ang espiritu nga balaan sa sulod nila mubalhin sa laing tao ug kun wala na nila ang espiritu nga balaan matud pa ni Master mahisama na sila sa usa ka kinason nga bisan tuod nagalihok apan ang sulod niini usa na ka umang. Timan-an na to nga mahisama na kuno nga kung nilihok man ang kinason kay nawa naman ang tinod nga unod ang napuli umang lahi sa imong gisulti dan nakaron tungod kay masudlan mag-umang na kay bali ang equivalent niya na wala na diha ang matuod nga espiritu ugba pa sa kinason wala na diha ang tinuod nga nagpuyo niya ng bagawang nga katong kinason kay nihawa naman ang nakasulod umang daw kung masudlan na isip umang na nga espiritu nga dili na maayo unsa dayon padayon nato Brother ang imong gibasa sa paragraph 8. Okay, so naa diri nagaingon na dinhi og mailhan dayon kun ang lawas gibiyaan na sa balaang espiritu matud pa ni Master kay magpakita dayon kini og mga kasupakan sa mga balaod og mga kalihukan sa PBCM ug magyama-yama na diha sa iyang mga sinultihan o pinulungan. Mabasa na sa pahina 38 niini nga basahon nga mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios. Kita mo na. Busa ang masudlan di ay sa balaan nga espiritu motong dili magyama-yama. Kung mugawas day kuno tong balaan nga espiritu, sama nga ang matuod nga kinason ni gawas na sa iyang bayanan, napulihag umang, dili kay ang umang mo'y mugawas, dan. Ang umang kung maunay mo sulod sa lawas na puli sa balaang espiritu kay ni gawas tungod sa buhat nga kasaypanan, mailhan din daw
Kay ngano, magbuhat na siya kasupakan sa mga balaod o mga kalihukan sa PBCM. Lugar tanang balaod ba? Pananglitan, balaod ni Master nga magpakita taog baruganan sa Biblia. Pero inyo man giusab. Kung basahon dito sa pirmero ninyo sa Palonpon Branch 42, makita dito ang mga verses ninyo nga gipamatod sa nadugay na. Nag-ingon naman mo nga ang mga kinunsaran dili na magbase o kasulatan kay ang mga tinun-an ni Kristo. Ano imong gisulti dan? O kang Aldrin pod, wala magbasa si Kristo og Biblia. Wala. Matod pa ninyo. Naunsa naman na, nga nigawas naman mo. Na, maunang giingon ni Master, nga kung nasudlan ta og maayong nga espiritu, dili ta magyama-yama. Kung umang naman gani ang makasulod nato, mailhan, kay magyama-yama daw ta si sinultan. Kwintahon ta ni, karon ha? Kung kami ba nagyama-yama. Maunang among giklaro, kay to probe, nga dili mi gusto kay ang amo mangkong katuyuan, nga kung nagsulti kami ni ana, nga ang among tuyo, nga dili ba masalaag ang mga tao, kay nabutang rabanig kami nagpasalaag. Nadaghan ninyong mga kuan, ug matod pa ninyo ang among gisultihan inyong gi-record. Buwa may dautan ana, dili mi mulalis kay ang inyo nakaplastar pod. Ha? O sa pulis pa amo nang giingon. Tuan na sa police blatter, naka-blatter na. Ha? Di makita nato dito o makita nato ang mga paghanay sa inyong katarungan. Nakaron. Nya nata sa punto. Nakita nato nga magyama-yama di ay kung nasudlan nata o kinhason pa, umang na ang nakasulod na to. Pero matod pa nimo, ang umang man may mugawa sa bayanan. Di ang nahitabo, mo na inyong giplastar sa kang master na di ay. Nga na umang na si master lugar kay wa naman. Ligawas ang umang, wa na, kabhang na lugar. Kabahang na dahil ang lawas ni Master. Na di ra ba to kay sa mga buhi ra ba na ang pasikat ni Master nga masudlan gan ikag umang o espiritu nga dautan, magyama-yama ka na kay nigawas tong balaan nga espiritu. Mo tong pagpanag-ing niya sa seal o sa bagaw sa kinason. Nakaron, atong tan-aon, si Moises ba sa Biblia? Mga mahal namong tigpaminaw, namatay. Oo, kay mo may inyong abilidad. Nga basta, kay si Master nga di na makasulti, kay kabhang na, kay sa Biblia God, sa Santiago 2.26, bulag gani ang espiritu sa imong lawas, ang lawas patay. Si Moises ba'y namatay sa kasaysayan? Oo. O ang kapulin niya, si Josue, nga mo inipadagan, onsay puri ba, brethren? Subala sa Biblia. Okay, Reb, ang priba ni basahon ako sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Ari ko mabasa sa Deuteronomio, Reb, Kapitulo 34, versikulo 7, ngadtos 9 ang atong pagbasa. Atong ihog na unahon tang 7, gingon. Og si Moises may panuigon nga usa ka gatos og kaluhaan katuig sa pagkamatay niya. So namatay gid si Moises, ang iyang panuigon 120. Ang iyang mga mata wala gyud mungit-ngit ug ang iyang kusog wala usab maluya. Sa 8. O na nagpanghilak ang mga anak sa Israel tungod kang Moises didto sa mga kapatagan sa Moab sulod sa katluan kaadlaw mao nga ang mga adlaw sa paghilak sa pagbangutan kang Moises natapos. Sa 9 naman, og si Josue nga anak ni Nun nahupngan sa espiritu sa kaalam kay si Moises nagtapion sa iyang mga kamot sa ibabaw niya ngadto kang Josue. O ang mga anak sa Israel na nagpatalinghog kaniya kang Josue og na nagbuhat sila ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moises. Nakita nato sa atong ipakita nga priba o ihimplo nga si Moises namatay. Og sa Santiago 2.26 nga gilito ko, nakita nato nga namatay siya si Moises sa panuigon pa sa sumala sa atong gibasa sa versikulo 7 sa Deuteronomio Kapitulo 34 nga namatay siya. Pagkamatay niya, usa ka gatos o kaluhaan sa ato pa 120. Nakaron, di tungod kay si Moises namatay, kabhang na si Moises. Kinsay nipulin niya sa termino pa ninyo. Dan, Aldrin. Karon kay kabhang naman si Moises. Nipuli si Josue nga nag-explikar na kay siya gipandungan para sa pagpandong nga pagpanalangin nga siya maoy mupuli, nga gihatagan siya katungod, kaalam sa tanang gimbuhaton ni Moises. Tungod kay kabhang naman si Moises. Si Josue ba, Brad Rene, wala ba magsunod sa sistema kang Moises? Kay matod pa nila ang ato ganing doktrina si Master Espiritu Santo, nagamhan man gani nila
nga giingon nila, nganong nagsunod-sunod daw tagkabhang naman na. Dili naman na makasulti. Wa kuno hinon nato panghita og sunda katong gikonsaran sa espiritu nga mo'y musulti nimo o musulti lugar nato. Di nagyon mo ikatudlo nga dili kabhang. Ang problema ra ba ana? Wa bay sayon nga kanang inyong gitudlo nga dili kabhang mo kabhang na po na. Nagsige na lang unya mog tudlo kay doktrina man na nga wa magginamao mailahan man na ron. Inig abot sa unahan. Kay og magyama-yama ganita og sa kinason pa pagtan-aw nato nidagan ang bayanan sa kinason atong tanawon bi original ba ni sus umang man og matud pa ni master basta umang na dili na balaan nga espiritu magyama-yama lagi ta sa atong sinultihan nakaron dili na pakauwawa base sa sinultihan ni master careful lang ta nga wala ba nato ang pagka lama-lama ug ang pagka kapa-kapa matod pa sa atong panultihon nga basig na membro ta sa isa ka KBP kay ang KBP nga tinuod kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas pero dito tas KBP nga usa kapa broadcast pataka nakaron unsa man si Moises ba Brad Rene gigamit gisunod ba ni Josue o wala Kini si Moises, gisunod gid ni Josue. Kini si Moises mo ang lagad ni uba. busa kung gisunod ni Josue si Moises pagsulat ni Josue patay na si Moises hain ang imong gingon nga gisunod Brad Rene Aniya akong pagabasahon ang Biblia adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Josue kapitulo 22 bersikulo 5 nagaingon magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo og sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Hiuba sa paghigugma kang Hiuba nga inyong Dios og sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan og sa pagbantay sa iyang mga sugo og sa pagpakig-ipon kaniya og sa pag-alagad kaniya sa bugos ninyong kasing-kasing og sa bugos ninyong kalag. kita nato ang ehemplo mga mahalamong tigpaminaw base sa ilang sinultihan nga dili gyud ka pwedeng magsunod og kabhang nga di na makamausulti nganong nagsunod-sunod kuno mi ana ni master tanawa matang banas pagto hunahuna ako no kamo nga mga mabuot og may kabuot ba ni nga sistema og pagtuo bay basihan ana nga naba sila sa sistemang pagtuo nagtudlo na gani taglaen nga naay dili kabhang wa na nas master ninyo gibiyaan na gigamit lang ninyong paon o puhunan para ang mga tao tuuhan mo kay ang inyong gipangkabig maura man pod halos ang mga membro ni master nga inyong pakonsaran mo na tinuod i-appeal gani ko ninyo na ha nakaron pinaagi niya na nganong nag-ingon man si Josue magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo og sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nganong gamiton pa man in taon ni Josue si Moises nga dugay naman o namatay naman siya Onya, nga namang ipagtamod pa ni Josue ang mga tao ngadto kang Moises nga namatay naman si Moises niya sa termino ninyo kabhang naman na. na ngano man nga inyo mang gibuhatan me nga nagsunod-sunod me ni master nga kabhang naman na Dili gani Dios si Moises na pero ipagsunod ipagtamod pa ni Josue ang mga tao ngadto sa iyang mga sinulat nga sugo sa Dios nga si Jehova. di naon sa man na ron wala ba makabutang ta sa umang nga matod pa ni master og masudlan tag umang yama-yama na ang atong mga kalihukan Sa partial nga atong gipabati rib sa pahayag ni Aldrin Mabini, klaro na lang nga naa nila ang sistema nga nasudlan sa umang. Kaya nagyama-yama na gud girejik na gud ilang lawas ni Master sa pagingon nga kabhang na kini. nahain pang dugang priba kay matod pa ninyo dili na dapat sundon mismo pa ang Dios wala monigar sa lawas ni Moises o sa iyang giintrigan nga mga sugo pahinumduman ang kabhang pero naa pa mo o kamo pa explica dili na mo hinumduman na kay kabhang naman na ay nang priba dugang payag sa Biblia brother nga gipahinumduman o hinumduman ang mga balaod nga gisugo ni Moises nga gihatag sa Dios Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa Malakias kapitulo 4 bersikulo 4 dagaingon ini hinumdumi ninyo ang kasuguan ni Moises. matod pa ni Malakyas Ang pagsulat ni Malakyas Na diri. dugay nang patay si Moises Oo. Pero wala gud gikabhang ni Malakias si Moises na diri. Hinumdumi ninyo ang kasuguan ni Moises ang akong alagad nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb alang sa tibuok nga Israel bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon. kanunay gisundan sa Dios
kanunay gisundan sa kaubang mga propeta si Moises, nga hinumduman si Moises, dapat dili na kay kabhang gibiyaan naman. Di na gud makasulti kay patay na. Patay na. Pero nganong pahinumduman pa man? Na labi na sa bagong tugon. Pag-abot sa bagong tugon, Brother Rone, gipa hinumdum maghapon og unsa ni si Moises kung hinumduman nga patay naman ni siya. Sa bagong tugon Reveren, mao gyapon gipahinumduman gyapon taliwala nga dunay nagsalikway ni Moises pero ang Dios ipahinumdum gyud gyapon, pahinumduman gyud gyapon si Moises. Dinhi ko mabasa rin sa buhat sa Biblia gyapon nga may tatak 70 Adventist Church nako Bot pagabasahon. ipasabot, Brother Ron, nga ilang gikuha ang kasaysayan ni Moises o giunsa siya sa Dios. Taliwala nga patay na siya. Tinood ko Kusa na. naisgutan. Okay, basahon ako rin bingon ini no sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa buhat kapitulo 7 bersikulo 35 gingon. Kining maong Moises nga ilang gisalikway o giingnan. Kinsa man kunoy nagtudlo kanimo ingon nga punuan og maghuhukom. Kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo og manluluwas pinaagi sa kamot sa manulunda nga mitungha kaniya sa kahoyng talungon. Nakita mo na, nakahibalo bata mga mahal namong tigpaminaw, kinsay nagsulat sa basahon sa buhat? Si Lucas ang tinunan ni Kristo. Busa kay si Lucas man ang nagsulat aning basahon sa buhat, iyang gisangpit si Moises, dapat dili na. Kay kabhang naman na, dili na siya hisgutan o sundon pa. Kay mangita na sila katong dili kabhang. Naasa kwaa ang inyong rason. Hain pang dugang pahayag sumala sa Biblia, Brad Rene, nga gihinumdum gyapon ni Lucas si Moises sa iyang mga pagsulat sa basahon sa mga buhat. Hain pang dugang pahayag. Aniya pa ang dugang pahayag Reb, dinhi sa atong pagabasahon nga Biblia, adunay tatak 70 Adventist Church, sa buhat kapitulo 15 bersikulo 21. Kay sukad pa sa karaang kapanahonan, si Moises adunay iyang mga tigmantala nini sa matag lungsod. Sanglit ang iyang mga sinulat, ginabasa man sulod sa mga sinanaguga, sa tanang adlaw nga igpapahulay. Nakita nato, mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan, kanunay. Kay sukad pa daw sa karaang kapanahonan, si Moises adunay iyang mga tigmantala nini sa matag lungsod. Sanglit ang iyang mga sinulat, ginabasa man sulod sa mga sinaguga sa tanang adlaw nga igpapulay. Dapat dili na nila isulti. Kay patay naman na, natawo man tos Moises, na kung nagtuutang nga si Master, matod pa ni Modan, wala man na makapatandog sa mong pagtuo. O wala makapatandog sa pagtuo, ingnon di ay nganong nagsunod-sunod na mo ana. Di kay imong gidipinsahan, og sa parte pa sa eleksyon sa matag usa nga nidagan og presidente, bisag gihangak na sa kadak-on nga buto ang pikas, wa pa gyud mo concede. Naon saon man na karon nga imo mang gidipinsahan, di nagpasabot nga di ay wala masayop ang imong igsoon. Kami mo'y nasayop ani. Natanawa. Di man makita nato og dili kasuportaran nato ang atong mga istorya. Na hain pang dugang payag tungod kay si Moises patay naman. Why sugo si Moises nga namaliw sa Dios nga, Dios, kining akong lawas at timana unya ni. Why mabasa? Never nga makabasa ta sa Biblia. Pero Brother Ber, unsay gibuhat sa Dios sa lawas ni Moises? Gipabantayan Reb. Kinsay nagbantay? Si Miguel ang anghel. Katong lawas nga gibantayan ni Moises, unsa man to? Kabhang sa termino nila og dili kabhang kay ang dili kabhang makasulti man na. Kabhang to o dili? Na kung paundayunan nato ang ilang prinsipyo Reb, nakabhango na nila si Moises ani kay patay naman. Sa ato pa, base sa ilang sinultian, kabhang na di si Moises. Pero giyon sa ang kabhang sa Dios. Dire gipabantayan man lagi na diri sa ang pulong sa Dios nga Biblia nato pagabasahon dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 9 na diri atong babasa. Bisan gani si Miguel nga pangulong anghel wala maghimo og sama ni ana kay paglalis nila ni Satanas kung kinsa kanila ang mukuha sa patayng lawas ni Moises. Wala siya mangahas nga hukman si Satanas nga silutan tungod sa iyang pagpasipala kang Moises. Ang giingon lang niya ang Ginoo ang mubadlong kanimo. Tanawa, giatiman sa Dios, gipapatiman niya ang lawas ni Moises nga patay na. Kay kuhaon og panamas-tamasan sa Satanas.
Ang kinidiang mo panamastamas sa lawas nga bililhon sa Dios bisag matod pa nila kabhang na kayo ani espiritu di na makasulti. Pero gipabantayan pa sa manulunda nga si Miguel. Ang patay nga lawas ni Moises. Karon, mao nang atong nakita sa Biblia, mao nga ang tuyo namo nga ang mga maesplikaran ninyo, klaruhon ta lang ni nga matunto sa inyong esplikar ba. Si Master nag-ibanghilyo na, dili kamoy gipasabot. Na-record na sa usa ka basahon. Unsay gisulti ni Master diri kanato, Bradron, sumala sa iyang pag-ibanghilyo nga napatik na sa atong basahon. Okay, basahon na to kining libro na himo kini mga kaigsunan din ang nagpahigayon ng atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o kauban ni Danilo Tinacua, kauban nga ministro o Board of Directors. Naguluhan kini og mga kasinatian uban sa Espiritu nga nagpakatao. Ani ko mabasa rib sa chapter 1 verse 98 to 99. Oni ang pahayag sa atong magtutudlo nga napatik nining maong libro na. Gingon. Chapter 1, verse 98 ngadto sa 99. Kay mura man Biblia pod kay nanay chapter para sayon ra sa pagdumdum nini. No na po'y mga bersikulo. Gingon no. Loy sa 98 nga bersikulo. Loy, gi-close and open parenthesis Charlie. Matod di Master, pagbantay kay duna rabay mo ilog sa imong posisyon. Pero ayaw kabalaka kay naa ako sa imong luyo. Matod pa ni Master. Gibalik-balik kini og pasidaan ni Master ngadto kang Charlie Eugenio sugod sa Enero 2004 dayon sa verse 99. Loy, ayaw pagkumpiyansa sayo og panira matod ni Master. Oh, di gipropesya ni Master nga sayo daw ko manira. Ha? Dili magkumpiyansa og sayo manira. Og kay kita man ang gitunulan sa Biblia, nakita nato kaganina, dili ako'y nagtunol-tunol ato. Tinuon. Naas Master, gamay pa ko, dili ko kabalo niya na. Pagpakita ka to sa pagpropesya ni Master diha kanimo Reverend nga moabot ang panahon nga ikaw di ay mo'y mugamit sa Biblia para pagpasabot sa mga katawhan ni Master. Unya ang pag-ingon niya, ayaw pagkumpiyansa, kay na mo ilog sa imong posisyon. Di ba to pag-ilog sa posisyon, nga bautismuhan ko ninyo. Kay aron masudlan kong espiritu, ako, pasudlan ninyong espiritu, aron magyama-yama kong sinultihan. Mabitaw na nga mingon Unya, mingon sila Reverend nga nagrespeto. Asa ko ng respeto nga gibadlong namong Reverend pero nagpadayon man mo ana. Oh, makita na to na sa inyong Facebook. O inyong giinteresan ang PBC International Facebook feeds nga dito ninyo gipakita ang inyong giingon nga argumento. Pusa bitaw gani nga nalain si Brad Ronnie Busa Usto siya pag-ingon niya nga murag terminohan mo nga ilasan lang ko ninyo nga mag-explicar nga di man mo magwaling unsa man day mamugos man gud mo kamo magoy mo lecture na mo. Kunya kami pang mga giingon ni mo dan nga mga aliporis ni Reverend di mo respeto kay kang Reverend lang. Sultihan ta ka sa tinuod kung si Reverend mo inyong sakiton masakit pud mi ana. Na ikaduha Brad Ron. Oh. Kay niingon siya nga wa kuno tratara ang iyang papa pag-anha. Ilabihan nimong pamakakdan. Ay, pag-ana, oy. Nag-explica si Richard Kanyaman at oral ning Ericon. Kinsa man itong akong gipapamahaw, gipaisnak sa pamamahaw. Di pa paniud to. Kinsa man itong akong gipaisnak sa wa pa magpaniod to, niya gipaniod to na po dayon. Kinsa man ay sa pagkapon akong gipaisnak. Di ba kamo nga mga kauban ninyo, pero wa lang ka maapil ato? Pero, unsay wa nako dawata. Ang gisulti si mong papa nga pasudlan kong espiritu kay si Master ko no'y nagsugo niya. Kung siya nagsugo, gibali na lugar ni Master. Musa, nag-ingo si Master sa iyang Ebanghelyo, dili ko ipagkumpiyansa mo sa ipagpanira ko sayo, nakitaan og nahibaw-am nako nga mulihok giday mo sa awa nas Master, mao nga gisirado na mo para mapasabot ang kadaghanan. Ang mga membro kutob sa nagmonitor, nga sayop day ang inyong argumento. Nga naman, gipakita namo ang inyong argumento. Dayon, gipakita sa o gipabati namo ang among mga pagtubang. Mo kana ang gisgutan. Nakaron, diin man nakakuha. Tanawa ha, ang gitulo ninyo nga kinunsaran, inyo mang papa ato ni Clarhon na mingon na mo pakaulaw. Unsay pakaulaw? Kamoy nagkuan. Inyo ganing gipag-record ang inyong kaugalingon dito sa inyong Facebook page. Ang mga pagpamatuod sa Palonpon Branch 42, nya inyo pang gibutang ang logo sa dagway ni Master o ignog kang Master na. Pero kung kami naglogo, nganong ang inyong logo o kami pod na ay logo parehas ta, nganong nagkabuag matag sinultihan. Naniya, mo nang dili kalikayan, nga og sa pagkaon pa, gipag-adobo ta atong tilawan. Sakto bag asin,
Basig asinan nato usa ka salmon ang atong giadobo. Makaon man ton, pero nagsigig bagulbol ang nikaon kay hilabihan mang parata nini. Then gikuha ninyo nga si master dili na makasulti kay kabhang na. Diha sa imong papa og niingon ang imong papa si Leo Mabini nga siya'y gisugo ni master. Moong iya daw kunong gilihok na. Siya na di ay may maglihok sa PBCM, ha? Mao na inyong i-promote. Kay ngano? Kay dili naman kuno makasulti, dili naman kuno motubag si master. Og si master tua na sa Jordan nag-uban silang Kristo. Sayon tuuhan og iyon ana. Pero ang ebidensya binasikad sa mga nakasulat sa Biblia, pinagi nining Biblia nga among dala, pinasikad nini. Mao ni ang magpamatuod og hain pang mga Biblia nga among gamiton. Nakaron atong tinaon, hain ani atong pamation ang inyong papa nga mo'y nakutluan ninyo o nakutluan ni Aldrin nganong gikabhang na niya si master gumikan nga di naman musulti, makasulti daw niya. Ako kay gipakuha man ko niya kay unsay tuyo nga iya kong gipakuha kay tungod anaa kuno ko'y kasayuran. Muna ang sitwasyon din na. Muna nga gibuhat nako ni karon aron masabtan sa mga tao nga nagtuo kang master kay si master wa man din niya na ang iyang lawas pero dili tubag og imong pangutanon kay si master karon suma sa akong gikasulti tuwa siya sa Jordan. Unya sa Jordan hantod nga nag-ipon sila si Kristo. Oh. Tuwa kuno sa Jordan si master, nag-ipon kuno sila sa Kristo. Dan og ato naman lang galing papa ang magsulti, mutuon na lang pudenta tungod kay atong papa. Kuana pud oy susiha pud. Dili na to wadon ang atong pagtahod kay papa man, pero magsulti nag ang atong papa nga napun-an nagji kay papag na. Ayaw pud. Dili pud nga na nakaron tanawa na. O di naman kuno makasulti si master. Gipakuha man kuno siya ay mong papa kay siya may kasayuran. Na pagpakuha ingon siya kay gisulti ko na nga tuwa si master sa Jordan nag-ipon silang Kristo na ngano man nga ang Jordan nga dapit wa man kay maora ba na gipaabot sa matag relihiyon nga kumuabot si Kristo mo'y ilang kalipay tuam day sa Jordan unya di na nauntay sibya nga naas Kristo ni abot sa Jordan dinhi sa mua unya ni ay usa ka tawo nga ana mo mailhi ambot taga diini nya og nakakuha silang picture ila-ilaha kuno ninyo na po dayoy nag-react ba kibali ang ilang reaksyon siya oy mao man na kanang gipatuo sa PBCM naa sa Pilipinas na nasa Mindanao nas barangay San Antonio sakop sa saan di ba sila sus tinuod ay nino kay nagkuyog-kuyog man sila ni Kristo una na ako na aber kay mao man na ang matang sa inyong giingon nga kinunsaran ang espiritu nga balana ingon mas master basta mugawas na mag espiritu nga balan ug sa tinod pa nga kinason higawas ng tinod nga kinason ang mupuli umang ug di na mao daw kanang espiritu nato kay magyama-yama mantag sinultihan rin dan matod pa ni master asa sa gipakita namo nga basahon kining nakapahayag na niining basahon mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios. Karon sa Biblia, arita sa Biblia, kay gibaba raman to. Si Kristo, brethren, niadto ba sa Jordan? Tinod ba po? Tinuod rib. Oh, Wa tay supak ana. man nga si Kristo niadto sa Jordan o kinsa iyang giadtuan sa Jordan? Kay niadto si Kristo sa Jordan kay magpabautismo siya kang Juan. Kay tuad ay si Juan Bautista sa Jordan. Niadtong wa pa siya magpakamatay. Tinuod ka na. Na O daw, nga, be? atong pribahan o sa reverend sa Biblia na Biblia nga Seventh Adventist Church nga Biblia may tatak ini nga Seventh Adventist Church. Ari ko mabasa rib sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 ang pagbriba ingon ini. Og diadtong panahon na si Hesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. O di si Kristo, klaro nga miadto sa Jordan, kay aron magpabautismo siya. Paghuman mga mahal namong tigpaminaw, kay sa nadugay giluto si Kristo, namatay si Kristo, o pagkamatay niya, nabanhaw siya sa ikatulog adlaw. Na sa pagkamatay ni Kristo, kabhangon ba nato itong lawas ni Kristo?
Na ba statement sa mga tinunan? Wala. Pero base sa gisulti ni Leo Mabini nga inyong papa, to ang magkunusurdan, bueno, nag-uban silang Kristo, naog dito surdan, mas master dito. Kay si Kristo, si Juan Bautista ramantong dito. Na sa dihang namunyag si Juan Bautista, nagpabunyag siya. Ang pangutana, Brad Rene, si Kristo to aba sa Jordan uban ni Master, matod pa sa atong nadungo? Wala, si Kristo to na sa langit. Niya atong pagbasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Dinhi sa Binuhatan kapitulo 22 bersikulo 6 ngadto sa 8 ato lang ihugna-hugna ang pagbasa. Nagaingon, udtong totok kadto samtang nagkaduol na kami sa Damascus, kalit lang nga may masulaw nga kahaya gikan sa langit nga midanag sa akong palibot. Bersikulo 7 ato ipadayon, natumba ako sa yuta og may nadung ako nga tingog nga nagaingon kanako, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Bersikulo 8 nagaingon, nangutana ako, Sir, kinsa ka? Mingon ang tingog, ako si Jesus nga taga Nazaret nga imong ginalutos. Atong timanaan, mga mahal na mong tigpaminaw, katawa mami kay, o kami nagyama-yama ron, di umang ang nakasulod na mo. Bisag na ulit ta, pero kabalog yapon may mong katawa, oy. Kay gilektor mami sa mga lektorista. Nag-ingon ang Biblia nga si Saulo, mo ni Pablo, kay Saulo may angalan na. Nakakita siya hayag gikan sa langit o tutong tutok masulaw, midanag sa iyang palibot. Natumba gani siya niya na. Ug may nadungog din siyang tingog nga nag-ingon kanya. Didto sa nakita niya nga sulaw, didto ang tingog gikan sa langit. Nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Ingutana si Apostol Pablo, kinsa ba ka, sir? Sa ubang huban na Ginoo. Siya mingon, ako si Jesus nga taga Nazaret. Si Kristo dito, oy. Ha? Sa langit. Pangdugang priba, brethren, nga ang atong Ginoong Kristo tuag yun sa langit. Og ba pasumbag pa sa bakser, katumbahon na, dugangan pa ginato para matumba na. Okay, Reb. Yang dugang priba sa Biblia gyapon nga ang pulong sa Dios nako basahon. Ari ko mabasa sa Binuhatan City nga kapitulo bersikulo 55 ngadto sa 56. Niya basahon ako gingon. Apan si Esteban nga gigamhan sa Espiritu Santo mihangad sa langit og nakita niya ang gahom sa Dios nga nagasidlak ug si Jesus nga nagatindog sa tuong dapit sa Dios. Kita ni Esteban si Jesus nga nagatindog sa tuong dapit sa Dios. Dinhi naman sa 56. Pagkakita niya niini mingon siya, tanawan ninyo, nakita ko nga naabli ang langit ug atua didto si Jesus. Asa man dito sa langit na, wala na sa Jordan di ay. Tua sa langit, naabli ang langit ug atua didto si Jesus nga anak sa tao nga nagatindog sa tuong dapit sa Dios. Nining bahina, pagka membro na ni Apostol Pablo, nga nahimo siyang apostol, dugay rang namatay si Kristo. Tinuod. Mikayab sa langit, unya di ay takulaho. Tua sa Jordan, ingon sa imong papa. Unsa man ni? Base sa sinultan ni Master. Umang ang nisulod sa bayanan sa kinason, og masudlan og umang kay magyama-yama naman. Kamo nang bahala magtulo timbang niya na. Ha? Busa mo nang among buti pasabot niya, ningon din mo, gisakit. Pagpasabot man na, kay kung nag-ingon ko nga, ngano nga, nagsigirag yapon mong lektur na mo. Amo lang gihurot pa ang inyong mga katarungan. Basig nag-ingon mo nga, lisod to bagon. Wala mi maglisod. Daghan pa man yung katarungan. Kay basig katong nabilin pa ninyong giplastar, basig moingon mo, wa na mo matubag kay naglisod. Kay gani sa diyang mutubag mi, di man ninyo isurrender. Moingon magyapon mo, naamang gyapon mis pagtuo. Unsay pagtuo? Kanang moingon, nganong nagsunod-sunod big kabhang? Nga dili na makasulti, pagtuo ba na? Naamang kunoy dili kabhang nga mo'y gitunulan sa espiritu nga dito may papamation. Kinsa man na kung mamati mayroon, mingpil di mi sa ubang reliyon. Tinuod. Kaya mo ingon mami, Reverend, si Master tuan na Sordan, siya tuod din mi. Sultihan ta mo makigsunan, ingon ana to ng among Master, pero wa lang mo kay balo. Tuan na siya sa Jordan. Nag-ipon si Kristo. Kinsa may nagsultihan na. Ang kinunsaran sa Espiritu Santo. Si, kinsa man na,
usa ka chapter president sa Palunpon Branch 42. Kitsay ngalan, Leo Mabini. Pag-ingon yan, kana bang gisulti ninyo? Mo babatood ba mo Biblia? Nanganong wala man na sa Biblia, di man tuasuran si Kristo karon. Granting nga to ang inyong magtutulo. Basig ang inyo rang magtutulo to dito. Nagtikaw-tikaw. Wala si Kristo. Nga naman, kay si Kristo to amas langit. Perting, ginansiyahan na mo ana, og negosyo pa. Perting alkansihan na mo ana, dan. Mo nang buot na mong ipasabot ba? Una-una agot, kamoy mo lektura mo, kining lektura mo inyong ipakuan na mo. Ambot lang daon sa Mo nang nagingon rin nga makaingon lagi tag hilas lang kay sila go dili mga maguwali nya lecturon ka nga unang-una ikaw ang chief minister. ayaw ninyo kasakit among pagpanubang. Labihan namong gaagot nga gitulid ginamo, gipaningkamutan namo nga ang inyong isplikar. Gikutlo namo og dayon among gitubang. Nakaron niining kahimtanga, mo nga ganina muratag makakatawa kay mamuot manggod. Tao niya mapungot putag magsubay-subay na sa inyong mga lecture. Na si Kristo kay nagpayag man nga siya mamatay. Ari na puntag ang Kristo kay kabhangon na pud nato na makabhang man gid si Kristo. Hay ang prueba nga makabhang na pud palabuton si Kristo, Brad David. Na ni Areb, atong pag-apruibahan sa ang Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 21 hantod sa 23 ato lang ihugna-hugna sa pagbasa. Bersikulo 21. Sukad ni adtong panahona gisugdan ni Hesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem ug mag-antos sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan, ug sa mga eskreba, ug pagapatyon siya, ug sa ikatulo ka adlaw, paggabanhawon siya. Bersikulo 22, ug gipinig siya ni Pedro, ug gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nag-ingon, pahilayo ka na Ginoo, dili gayod ka na, mahitabo kanimo. Tubag naman ni Ginoong Hesus, nasa bersikulo 23. Apan, miliso siya, ug miingon kang Pedro, lugar si Ginoong Hesukristo, pahawa diha Satanas, may usa ka babag ikaw alang kanako, kay ang imong gikabanaan dili ang mga butang sa Dios, kundili ang mga butang sa mga tao. Una-una, mga mahal namong tigpaminaw, si Apostol Pedro, wa pagani sudli ni Satanas, pero sadyang nasayop siya tungod kay ang iyang pagtuo nga dili mahitabo nga mamatay si Kristo. Sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Isa di man na mahitabo Ginoo kay Ginoo God. Unya sa ilang pagtuo Dios God, pero unsay gingon? Pawa di Satanas. Gisatanas pa niya si Pedro. Ngano man kay gumikan nga nabutang na nga nagyama-yama siya. Ngano man magtutudlo na gani ang musulti ay na-objike. Ha? Who are you, by the way? Ha? Muna ron. Basig mo ingon sila, isudlan na tas espiritu. Kaya nagsulti taglaing pinulungan. Gamay man to. Nanabang ato lang inawat-awat ba? Katunan po na to. Karang nakita na to sa ang basa-basag, newspaper. O kanang na maglalis-lalis. Moingon din. Masuko na ganyan. Who are you, by the way? Marag ngayon ana, pero wa ko masuko ana ha. Nakaron, Brad Rene, sa diha nga ang atong Ginoo Kristo kay mamatay mo kuno, dili man kapugan kay ang mupugong nga dili may tabo na si Satanas. Di moabot gyud nga mawala gyud ang espiritu. Ang espiritu ba ni Kristo kay gi-explicar niya nga mamatay kung moabot siya? Mawala ba ang iyang espiritu sa iyang lawas, Brad Rene? Niya lang ato lang pagbasahon reverendo, kini nakasulat din ang atong pagbasahon ng Biblia. Adonai tatak 70 Adventist Church sa Juan kapitulo 19 bersikulo 28 ngadto sa 30. Tapos na ini sa naibaluan ni Jesus nga ang tanan nahingpit na, siya mingon sa pagtuman sa kasulatan giuhaw ako. Og sa duol diay usa ka panaksan nga puno sa suka og ilang gibutang sa isupo, ang usa ka espongha nga natuhop sa suka og kini ilang gitunol sa iyang baba. 30. Sa nakainom na si Jesus sa suka, siya mingon, tapos na, og siya nidoko ang ulo, mitugyan sa iyang espiritu.
Kanang bersikulo 30 mo yung atong tutukan na. Nagingon, no? Sa nakainom na si Jesus sa suka. Siya mingon, tapos na. O siya dinuko ang ulo, mitugyan siya ang espiritu. Pagtugyan sa espiritu ang gitugyanan amahan, diwa na siya espiritu, kabhang na to. Naabay mabasa nga ang mga tinunan nagkabhang. Asa ba si Kristo, bradron? Sa diha nga wala na ang iyang espiritu, asa na ang iyang lawas na punta. Okay, ni Arif sa maurag pong Biblia nga may tatak 70 Adventist Church na ko pagabasahon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 40 ang akong pagbasa gingon. Kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dagkong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, maingon man usab ang anak sa tao mamuni nga atong Ginoong Hesus adto sa kinapusoran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, daghan pa ato unta nga isulti, no? Unsay linugdangan. Basta si Kristo nahimo ng kabhang. Ni adtong nabalik na ang iyang kaugalingon sa ikatulok adlaw. Pero gikan sa unang adlaw, ikaduhang adlaw, wala pa makabalik si Kristo, wala pa ang espiritu niya may balik. Kabhang na si Kristo. Bisag unsaon na to pagbasa sa kasaysayan ni Kristo, taliwala ngayon na siya. Never nga ang iyang matinunan yung kabhang. Unya niingon dayon nga di na angay si Kristo sondon. Kay di na siya makasulti. Walay mabasa mga mahal mong tigpaminaw. Never nga ilang gireject ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among ipanghinaot ni atong mga tinuod nga matinud-an ang membro sa PBCM nga nagsunod hugot ang ilahang mga nakita nga pagtimbang-timbang nga kinsa di ay ang balido nga opisyal nga evangelist nga gitunol ni Master diha mo tikang unta dili atong nagtikang-tikang mo unya didto di ay sa katarungan sa ilang pagtikang mao na gingon tikang tuod tikang kang. Atong gikol ang atensyon sa mga kaigsunan kung galing nakadungog mo sa explanation sa pamilya mabini nagduduha mo konsulta mo kang reverend para matagaan mo saktong explanation. Ang pinaka-importante sundan nila ang atong programa. Sa sunod atong ipadayon ni ang sumpay nini para makita nato og uban pang mga hilisgutan. Miabot na mga oras ang tudya nga mong ikalagad kaniyo sa ngalan lamang sa among magtutulo di ba Master Tomas di Eugenio sino kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kinausab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.